Mas maayo nga mga saad. Mga Hebrewhanon Kapitulo 8 versikulo 6. Siya ang manalaban sa usa ka labing maayo nga tugon nga gitukod pinasikad sa labing maayo nga mga saad. Ang mga Israelihanon sa pinasahi gisugo sa dili pagkalimot sa mga sugo sa Dios diha sa pagkamasinugtanon diin sila makakaplag og kusog ug panalangin. Ilang nasaksihan ang pagmantala sa balaod sa makalilisa nga kahalangdon ug nangurog sa kalisang atubangan sa bukid. Ug bisan pa niana, pipila lamang kasimana ang milabay sa wala pa sila milapas sa ilang pakigsaad uban sa Dios ug miyukbo aron sa pagsimba sa usa ka linilok nga larawan. Dili sila makalaom sa pabor sa Dios pinaagi sa usa ka pakigsaad nga ilang gilapas. Ug karon sa pagkakita sa ilang pagkamakasasala ug sa ilang panginahanglan sa kapasayloan, sila gidala sa pagbati sa ilang panginahanglan sa manluluwas nga gipadayag diha sa Abrahamikong pakigsaad ug gilandungan diha sa mga halad pasig-uli. Karon pinaagi sa pagtuo ug sa gugma, sila gigapos ngadto sa Dios ingon nga ilang manluluwas gikan sa pagkaulipon sa sala. Karon andam na sila sa paghatag og bili sa mga panalangin sa bag-ong pakigsaad. Ang mga termino sa daan nga pakigsaad mao ang pagsunod ug pagkinabuhi. Kun ang usa ka tawo mobuhat, siya mabuhi diha kanila. Apan tinunglo siya nga dili magapamatuod sa tanan nga mga pulong niini nga balaod sa pagbuhat kanila. Ang bag-ong pakigsaad gituko diha sa mas maayo nga mga saad, ang saad sa kapasayloan sa mga sala ug sa grasya sa Dios, sa pagbag-o sa kasing-kasing ug sa pagdala niini ngadto sa pagpahiuyon sa mga prinsipyo sa balaod sa Dios. Ang mga panalangin sa bag-ong pakigsaad gipasukad lamang sa kaluoy diha sa pagpasaylo sa pagkadili matarong ug mga sala. Ang tanan nga nagpaubos sa ilang mga kasing-kasing, nagsugid sa ilang mga sala, makakaplag og kaluoy ug grasya ug kasiguruan. Ang Dios ba sa pagpakita og kaluoy sa makasasala, mihunong sa pagkamatarong? Gipakaulawan ba niya ang iyang balaan nga balaod ug sukad karon iya lang labyan ang paglapas niini? Ang Dios tinuod, dili siya mausab. Ang mga kondisyon sa kaluwasan maura gihapon. Ang kinabuhi, kinabuhing dayon para sa tanan nga motuman sa balaod sa Dios. Ubos sa bag-ong pakigsaad, ang mga kondisyon diin ang kinabuhing dayon maangkon, sama ra sa ilalom sa daan, hingpit nga pagsunod. Sa bag-o ug mas maayo nga pakigsaad, si Kristo mituman sa balaod alang sa mga malapason sa balaod. Kung sila mo dawat kaniya pinaagi sa pagtuo, isip usa ka personal nga manluluwas. Diha sa mas maayong pakigsaad, kita nahinluan gikan sa sala pinaagi sa dugo ni Kristo.